Subay sumang balita gipanguyawan man apan mapasalamaton ang mga pasahero nga nakalingkawan sa dahilya sa pagkasunog sa pampasaherong motorboat. Usa kanila nang hinaot mo atubang silang responsibilidad ang shipping company. Ang live report ni Nico Serino. Nick. Yeslan giasoy sa usa sa mga pasahero nga nakaluwas nga mo ba kuno paglarga sa barko tunan na kuno parte ni ini nga miaso nga ilang nabantayan. Kini ang kuha sa pasaherong si Mark Vincent Segesa sulod sa nasunog nga motorbangka Mama Mary Chloe kagahapon. Nagkaguliyang ang mga pasahero dihang nabantayan ang baga nga aso maong nag-iyahay na pagsulop og life vest. Bisan wala pay signal, ang mga pasahero nangambak na sa dagat gumikan sa kabalakang muulbo kini. Naniguro sab siya nga mulangoy palayo sa nasunog nga bangka. Makita pa sa video ang nag-utaw-utaw nga mga pasahero midistansya sa motorbangka nga gilamoy na skayo ug itom na kaayo ang aso. Subok din mo ambak na ang dako na magkayo sa ang aso na ito na manugulor aron ng inita. Pero alam mato na ka-video pag gani ko sa sulod pila ka seconds. Kaya ko padara kay ginan man lagi mister nga kanang kalmara. Asoy sa pasahero nga usa ka teacher sa Southern Leyte migikan ang ilang gisakyan pasado alas 11 sa Ubay, Bohol paingon sa Bato, Leyte. Maupay paglarga nila nakamatngo na kuno siya nga sa likod nga bahin dunay miaso. Ang aso nagdalit color puti or nisagod blue ang aso sa pakuba. Dali ito mo to nga ang tripulante nagdali siya og kanang dagan iso dito sa engine room sa makina. Giminuran, daang baong, nawa ang putang aso. Nakatulog na kuno siya apan nakamata na lang mga alauna dihang nagkagubot na ang mga pasahero. Sila si Gesa, grupo sa 42 ka mga opisyal sa usa ka kooperatiba sa Southern Leyte nga gikan nagtour sa Bohol. Malipayon ug mapasalamaton siya nga luwas na sila sa nahitabo o gikonsidera niya kining ikaduhang kinabuhi. Apan kun siya ang pangutan-on, buot sa punta nilang makadungog sa pagpasabot sa tagduma sa shipping company. Kung gusto magaling gawa sa investigation, kung kasi nabay angay manubag, dapat mo face kay dito tali mga experiencer na kami nga last ito na mo matubas sa mong kauban sa kahapon. Murag dita makaila og kinsay crew sa barko kasi mga tripulante kay man sila uniform o bisan ID na naman ng crew dahil sila. Lan sa pagkakaroon gipaningkamutan pa nato nga makuha ang habig ni ining shipping company matud sab sa Philippine Coast Guard Central Visayas nakasumiter na ang ilang kapitan og marine protest explanation nila sa nahitabo kagahapon. Lan? Daghang salamat, Nico Serino.